Mayong buntag sa tanan, karong adlaw gisaulog sa simbahan ang piyesta sa Sagrada Pamilya ni Jesus, Maria ug ni Jose. Ang Sagrada Pamilya gihatag kanato nga modelo sa tagsa-tagsa nato ka pamilya. Modelo sa gugma, panagdait, o panaghiusa. Sa kapari ang nag-istorya, member siya sa Matrimonial Tribunal sa Archdiocese of Manila, usa ka opisina sa simbahan nga ang trabaho pag-atiman sa mga marriage cases. Ingon siya nga lisod kaayo ang ilang trabaho kaya ang ilang gihandle mga marriage nullity cases. Kanabang request sa mga magtiayon nga ideklarar ang ilang kaminyoon nga null and void, walay bisa, invalid, walay kapuslanan, ug mao nga pwede na sila nga magbulag. Lisod ang ilang gihandle kay mga failed marriages man, ingnon ta. Mga magtiayon nga parihong nasakitan, mga sakit nga mga experiences diya sa pamilya, mga bata, mga anak nga parihong naapektuhan sa nahitabo sa ilang pamilya. Mga igsoon para nako kining divorce, kining broken families, maura gyud ni og virus ba? Sakit nga mikuyanap na sa tibuok kalibutan. Ang tanan pwede na nga mataptan niini. Ug mao ni ang hinungdan nga daghan sa atong mga kaigsuonan ang nawad-an og kalipay karon. Pananglitan siguro sa panahon sa Pasko wala nila ma-feel ang kasadya o ang kalipay sa panahon. Nasayod ta daghan nga mga pamilya ang mauto ang na-experience. Kaya sa may bili, anang naakay mayong trabaho, naakay dakong sweldo, naakay daghang kwarta. Wala kay kaambitan ni ini. Kung ang tanan nimong sakop wala diha sa inyoha. Sa may bili, ug naakay nindot nga balay, unya ikaw rang usa ang nagpuyo. Daghan ang nangandoy nga makaadto sa States, US, kay para nila na dito ang katumanan sa ilang damgo nga mahayahay ang kinabuhi. Apanangay nga maibawan pod sa tanan nga bisan tuod financially maurag lig-on ang Amerika, apan internally ang Amerika masakiton. Huyang, nagtindog kini sa huyang nga pundasyon. Ang rason, klaro. Ang pundasyon nga mao ang pamilya, masakiton sa ako nang giingon sa unahan. Mao ni ang resulta sa gitawag nila og culture of death. Resulta sa divorce, abortion, contraception, same-sex marriages, ug uban pa nga mga anti-life programs. Matud pa ni St. John Paul II, as the family goes, so goes the nation, and so goes the whole world in which we live. Kung mahugno ang pamilya, mahugno pod ang nasod, o mahugno pod ang tibuok kalibutan
nga atong gipuy-an. Karong adlaw gisaulog sa simbahan sa akong gingon ang piyesta sa Sagrada Pamilya ni Jesus, Maria ug ni Jose. Gihatag kanato sa simbahan ang Sagrada Pamilya nga modelo sa atong pamilya. Apan siguro daghan ang moingon santos man na nga pamilya, si Jose Buotan man, si Maria Putli man, panamkon nga walay buling sa sala. Si Jesus, anak man sa Dios. Ideal man na nga pamilya, perfect man na nga pamilya. Ang akong pamilya, dili man. Di gyud may mapariho, di gyud mapariho ang akong pamilya sa ilaha. Brothers and sisters, atong hinumduman nga ang piyesta karon gitawag og Feast of the Holy Family. Gituyo gyud ni sa simbahan nga dili ni tawgon og Feast of the Perfect Family or Feast of the Ideal Family. Di ba? Ang tuyo ani nga ang mga tao dili matintal sa pagtuo nga ang santos nga pamilya di gyud makabot, unrealizable. Na ba yung pulong unrealizable? Something that is too good to be true. Ug unya himuon na lang nga alibay nganong di na lang sila maningkamot nga masantos ang ilang pamilya. Nakuha ninyo? Santos man ang banay ni Jesus. Buotan man si Jose, si Maria Putli, si Jesus anak sa Diyos. Dili gyud masantos ng ako ang pamilya. Dili na tinuod. Tungod kay atong hibawan, kanunay nato ni nga gibalik-balik nga ang simbahan, ang tanan gitawag sa pagkasantos. Kitang tanan gitawag sa pagkasantos. Maigsoon sa unahan, akong gihisgutan kadtong inunta pipila ka mga butang nga nakapahuyang sa pundasyon sa katilingban. Divorce, contraception, same-sex marriages, promiscuity. Akong hisgutan kining bahin sa controversial kaayo nga declaration sa Santo Papa lately. Ang deklarasyon sa Santo Papa nga blessingan na ang mga irregular relationships, same-sex marriages, tipon-tipon, puyo-puyo, blessingan na. Mga divorces, blessingan na. Nakadungog mo ni Ana? Sa inyong reaction, daghan kayong managlahi nga reaction. Doon ay kontra, doon apoy ni pabor. Diya itong sa gingon sa Facebook, gipost nga making history. Makita po dayon dito sa Facebook kung nakakita kamo, lalaki o lalaki, nagkupot, giblisingan sa pari. Lahi-lahi ang reaksyon o dapat nga ipasabot ang unsa ang kahulugan ni anang blessing. Si Father Obod, ang ilado na kaayo nga Father Obod, doon ay nindot nga explanation. Ingon siya nga ang blessing
is an expression of mercy, pagpadayag nga ikaw gikaluy-an. Expression of mercy. Pananglitan, lolo, lola, modool ninyo inyong mga apo, bless ko lo, bless ko la. Imong blessingan. Sa mga apo dagoy ninyo, doon ay mga buutan, doon na po'y mga buang-buang. Pan silang tanan gi blessingan. Ingon si Father, expression of mercy, expression, pagpadayag nga ikaw gi kaluy-an. Ingon si Father Obod nga sa unang yung higayon nga nadungga niya kining declaration sa Santo Papa, lain ang iyahang gibati. Mura bag wala siya makauyon. Apan iya ko nung gipamalandungan, niya sa iyahang pagpamalandong, nahinumduman niya kadtong pamilya, kadtong magtiayon, iyahang suod nga pamilya. Doon ay upat ka anak, duha ka lalaki, duha ka babae. Ang duha ka babae ug ang usa ka lalaki, mga buotan kaayo. Ang usa, adik-adik. So yung gipangutana, kining adik-adik nga anak, mangawat pagani sa mga butang sa balay, baligya, para pagsuporta sa iyahang bisyo. Gipangutana niya ang inahan, unsa may mong gibati? Yung unang inahan, naluoy ko niya, Father, naluoy ko sa akong anak. Makaluluoy siya. Ako ganing giingnan ang akong mga anak uban, ayaw ninyo kasuki, ayaw ninyo kontrahin ng inyong igsuon, kay makaluluoy siya. So moabot, gipalangga niya ang iyang anak giatiman. Moabot gikan sa lakaw, naghit-hit, iyang pakanon, atimanon. Apan samtang siya nag-atiman, nag-alima, magtulo kuno ang iyang luha. O magdugo ang iyang kasing-kasing. Maupod ni ang iyaha sa Ginoo. Maupod ni ang iyaha sa mahal nga birhen. Maupod ni ang iyaha sa simbahan. Giatiman ang tanan sa Ginoo. Gihigugma sa Ginoo ang tanan. Giatiman. Apil na ang mga buang-buang. Kung atong tawgon ang mga buluyagon, ang mga makasasala nga buang-buang. Apan samtang nag-atiman ang Ginoo, samtang ang simbahan nag-atiman sa mga gahig ulo sa iyang katawhan, magdugo ang iyahang kasing-kasing, magtulo ang iyang luha. Nakita ninyo? Nakuha ninyo? Giblisingan ang mga makasasala, aron pagpakita, giblisingan ang tipon-tipon, blessingan ang mga divorces, giblisingan ang mga nagtipon-tipon nga parihong lalaki, parihong babae. Apan wala ka na magpasabot nga napapas ang ilang sala. Kaya ang blessing, dili makapapas sa sala. Expressions of love. Kanang paghatag og blessing, pagpadayag lang na sa gugma o kaluoy ngadto sa makasasala. Apan wala magpapas sa sala. Padayon ka nga nakasala. Aron ka, ugmaw ka na nga ang sakramento sa kaminyoon, dili gyud ikahatag sa tipon-tipon lang.
Sa same-sex marriages, kayang sakramento, dili man madawat kung naglunang ka sa sala. Una nimo madawat ang sakramento sa kaminyoon, biyaan una nimo ang sala. Mangumpisal, mo tuman sa mga requirement sa kaminyoon, una ka pa makasal. Nakuha ninyo? Mga igsoon, dili gani ka magpakasal, kay magba-blessing ka lang, buang ka. Og kanang imong kabuang, og tungod sa imong kabuang, moabot ang panahon nga matod pa ni Kristo, lainon ang sagbot sa mga trigo. Ang sagbot bugkusan og isugba sa kalayo. Ang trigo ibutang sa kamalig. Kita kuyog sa panaw, padulong sa langit. Ug mao ka na nga giblessingan ka, kay kuyog manta sa panaw, padulong sa langit. Pero matag usa ka nato moatubang og hukom. Ikaw nga nagsigig dala sa sala, tuay butanganan nimo ang kalayo nga way katapusan. Ikaw nga nagdumot sa sala ug naghigugma sa makasasala, bisan nagtulo ang luha, bisan nagdugo ang kasing-kasing, na kay butanganan. Ang kalipay nga way katapusan dito sa langit. Mga igsoon, usa na lang kaadlaw, New Year na. Og nahibalo ko, daga nato ang maghimo, og nangandam na maghimo og New Year's resolution. Doon ako'y isugyot nga maayo nga New Year's resolution. Og mao kini atong panaad, gikan karon, dili na nako pahilakon ang Ginoo. Gikan karon, dili na nako samaran ang simbahan. Gikan karon, magbinuotan nako. Amen.